Na ako'y pangutana, what is habit? Unsa ba di siyang habit? Unsa man ang habit sa Bisaya na nabatasan? Unsa nang habit? Kanang imuhang nabatasan ba? Dili way batasan, kundi nabatasan na nimo. Naandan na nimo ba? Nasanay na nimong buhaton. So unsa man ni siya? Ang habit usa kini ka nakatunan nga kinaiya. Nakatunan nga kinaiya nga diin wala tay mahimo kundili maurag yun ang pagbalik-balik sa pagbuhat niini. Nakatesting na mo, ana? Isabay mo tuod diri ag New Year's resolution. Namaingon nga, inig 2025, kay dapat bag-o na ko, dapat di na ako ni buhaton, di na ako nabuhaton, dapat di na ako muhimo ani, mubuhat ani. Pero, taliwala man sa imong mga panaad, padayon nimong ginabuhat. Wajud kay hunong sa pagbuhat sa mao nga buot unta nimo nga dili na buhaton. Abot na pud ang laing tuig, the same gyapon ang imuhang buot unta buhaton nga di na gid nimo buhaton unta ang mao nga naandan nimo nga buhat nga ginabuhat. Pag abot sa mga birthday nimo, inana gyapon ako ang wish kay unta kanan di na ko main ani or dapat mundang na ko ani. Ha? Mao na siya ang gitawag habit. Ikaduha nga pangutana, what is bad habit? Unsa maning dautan nga kinaiya o nabatasan? Kanang naandan nga ginabuhat nimo, unsa man ni siya kining dautan? Bad habits are characterized by human behaviors that are developed over a long period of time. May nabasa ko na libro na sagad sa atuan na mga ginahimo nga, for example, kini siya nga bad habit nimo, nasanay ka na, kini siya nga buhat nga dili maayo, aduna na siya tinubdan kung kanos o asa na siya nagsugod. For example, kanang nahimo kang drug addict. Nahimo kang drug addict kay na-develop na siya sulod sa taas nga panahon. Kaniadto tingali, tilaw-tilaw lang ka, hantod nga niabot ang panahon nga nahimo na jud ka nga addict sa mao nga tilaw-tilaw lang sugod. Mao na siya ang kining bad habits nga nahimo na nimong kinaiya nga kini na-develop sulod sa taas nga panahon. O tungod niya na ginabalik-balik na nimo kini nga mga mapatuyangon nga mga buhat diin wala nay intention nga mutalikod o mubiya niini nga habit. Sabi ninyo, kita tanan aduna tayong mga habit na gusto nato talikdan. Gusto nato biyaan. Ha? Ang uban sa tuwa dunay habit na daw dili siya kaayo inana makadaot sa imuha or dili kaayo sa dili siya kumbaga ang kini nga habit is harmless siya, pero doon na po'y uban na habit nga diin usa na ka seryoso nga habit. Kanang lisod na gid kaayo bungkagon ba, lisod na gid kayo talikdan ba. Nabisag unsaon nimo di gid ka makatalikod, di gid ka makabiya. Kini na mga habit na gusto nato bungkagon o biyaan sa atuang kinabuhi. Now, ang atuang mensahe ning takna sa kabuntagon gitawag kini overcoming bad habits. Pagbuntog sa dili maayo nga nabatasan. Dili batasan na, dili kinaiya, kundi imuhang nabatasan na. Sumpay na ha, dili batasan, kundi nabatasan. Nahimo na nimong kinaiya, nahimo na nimong habit. So, unsaon pagbuntog o pagdaog niini nga dili maayo nga imuha ng nabatasan. Ang Biblia nagtudlo kanato or nagistorya may tungod sa mga habits o kinisya dili na kinisya lilong diha sa Biblia
may tungod sa kung giunsa nato pag kinabuhi pinaagi niini. And that means being intentional in how you live every day. Now, habits is a huge part of our lives. Musugot ka o sa dili, ang habits aduna kini dako kaayo nga kabahin sa atuang kinabuhi. Bisyo man na siya, for example, sigarilyo, inom, droga, o kaha ka ng mga bad words nato, nga di nato matalikdan. Unsa pa gyud? Ha? Mga pagkaon tingali nga bisag bawal sa imuha, ginakuan nimo kay lami gyud kaayo. Ano ba? Nahimo nang habit nimo nga magkaon na bisan pag moingon ng doktor nga mamatay ka mo kahon ana. Okay ra, basta kay makakaon lang. Nahimo na nimong kinaiya, nahimo na nimong batasan ang mao nga mga buhat diya sa imuhang kinabuhi. And there's something that can shape who we are. Wala ka kabalo nga kanang imuhang habit mao kana ang muhulma sa imuhang kinabuhi kung kinsa ka. Mao na nga ang atuang sagad na ginahimo nga naandan na bitaw nato, naanad na ta nga inani atong ginahimo, muna siya ikaw, mupurma nga ikaw. Nga dili na gyud na makatalikma, dili na gyud na mubiya sa imo o dili na gyud ka makabiya ni ana. So unsa man ang imong buhaton? Niini na mga bad habits diya sa imong kinabuhi. Si Santiago nag-ingon sa kapitulo 4 bersikulo 7 ngadto na sa 8, ingon niya, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Klaro kaayo ang gingon sa pulong sa Ginoo nga aron ikaw maka-overcome, makabuntog ni anang dili maayo nimo nga batasan o nabatasan, kinahanglan nimong isubmit ang imuhang kaugalingon diha sa Ginoo og sa maning resist the devil. Likayan. Sa laing term ana, sukli. Sukli ang kaaway ug siya mudagan diha kanimo. Paduol sa Ginoo and he will come near to you. Paduol sa Ginoo ug ang Ginoo muduol diha kanimo. And wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Naunsaon man nato aron sa pag-overcome sa ato ang mga naandan na ginahimo sa kinabuhi. Kamo may nasayod unsang inyong habit, unsa inyong habit. Wala koy igo nga kasayuran, although may mga pipila sa inyo nga makita inwardly ang ginahimo nga diin bisan og unsaon nato og wali di gyud makatalikod. It's because nasanay ka, naanad ka ana nga klase nga mga buhat. Now, I want you to know kung unsa man ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat diha kanimo, kana kung buot ka nga makabuntog, kung buot ka nga imuhang malupig, mabuntog ang imuhang habit diha sa imuhang kinabuhi. Una, admit. Sa Bisaya pa, ang kuna diha sa imuhang kaugalingon na ikaw naakaana nga buhat. Para dili ka maana, dami ka nga, okay ra ni. Ang reason nga nung maglisod ta og buntog sa atuang dili maayo nga naandan na nga buhat sa atong kinabuhi, kay dili manggunta mo angkon. Nga mao ni atong ginahimo. That's why ingon ang Romans, ingon dira, confession is the first step to overcoming bad habits. Ang pagsugid, pag-admit niini diha sa imuhang kaugalingon, pag-angkon niini sa imong kaugalingon, ang unang lakang diha sa imuhang kinabuhi nga imong buhaton aron mabuntog nimo ang dili maayo nga habit. Ug dapat ma-realize nimo diha sa imong kaugalingon that you need the help of God in order to change. Kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo aron ka mausab, aron ka makatalikod, aron ka makabiya ug makabuntog niya ng dautan ug dili maayo nimo nga habit diha sa imong kaugalingon.
Ang Roma Kapitulo 14, versikulo 23, nag-ingon, whatever does not proceed from faith is sin. Whatever does not proceed from faith is sin. So when we confess our sins, we're acknowledging that they are something that we can fix on our own. Ha? Timan-an nato na. Ang mga buhat daw nga walay pagtuo o wala ubanig pagtuo kini siya sala according pa sa Romans 14:23. So dapat when we confess sa atoang sala diha sa Ginoo, ubanan nato kini og pagtuo nga kita tinuod gayod nga naghinulsol sa atoang sala, sa atoang nabatasan nga ginahimo ug atoang i-acknowledge nga kini siya dili nato kaya nga bag-ohon o usabon pinaagi sa atoang kaugalingon nga kusog, kaugalingon nga kahibalo o kaugalingon na kakayahan. I-admit nimo diha sa imong kaugalingon that you need God. I-admit nimo diha sa imong kaugalingon na ikaw ra gyud Ginoo ang makatabang nako niini. Kanay nyo kanato ang mga bad habits, kanang dili maayo nato na mga nabatasan na nasagad natong ginahimo. Atong i-admit diya sa Ginoo nga dili nato kaya o kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo para makabiya kita niini. Ikaduha, acknowledge. Admit o acknowledge. Kinahanglan imuhang ilhon. Imuhang ingon pa diriya pag-ila. Imuhang ilhon. Now, we need to ask God for help in overcoming our bad habit. Kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo para mapukan nato ang dili maayo nato nga nabatasan na. Kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo. When we acknowledge our bad habit and ask God for help with it, He will give us His grace and strength to overcome it. Manay nakanindot kung imuha nga i-acknowledge kini, kung imuha kining ilhon diha sa imuhang kinabuhi, kaya ang Ginoo mo tabang kanimo, pinaagi sa paghatag sa iyahang kaluoy o kusog, aron nga mabuntog nimo ang habit. Kinahanglan ni sa kusog. Dili kusog nga, kanang imuha makaya kay, bisang pag, unsaon nato, kung di ta mangayog tabang sa Ginoo, di gid nato mabuntog ni siya. Di nato mabuntog. Pwede natong malikayan ka isa tingali, kaduha, pero di ta katalikod ana as long as di ta mangayog tabang sa Ginoo. So we need God's help para matagaan ta og kusog. Ingon man kaisog nga madaog nato, mabuntog nato ang mao nga bad habit nato. He doesn't want us to struggle with our weaknesses alone. Dili gusto ang Ginoo nga kita mag-inusara nga mag-struggle sa atoang mga kaluyahon. He wants us to learn to lean on Him as we work through them together. Dili gusto ang Ginoo ni ana nga magsulo ka sa imong struggle sa imong kinabuhi. Gusto ang Ginoo nga ikaw mudangob diha kaniya, mangayog tabang diha kaniya kay buot ang Ginoo na mutabang kanimo diya sa imuhang mga weaknesses. Manay, lisod kayo, kasi diya nga nag-start ta og learn sa ato ang mga kaluyahon, dali ra kaayo. Pero pagtalikod na niini, hindi mo kaya. Sa una nga, pag-start pa lang nimo, nagatilaw-tilaw pa lang ka, murag, dali ra kaayo gid himuon. Pero pagtalikod na, dili na makaya. Mabitaw ang hagit na ako nga para di mo abot ang panahon nga mag-struggle ka niana ng mga bad habits, ayaw na lang practice. Ayaw na lang sugdi. Kay kung masugda na nimo, sayon o dali ra yung tayo mag-learn ana. Pero pag maabot ang panahon na mo decide ka na nga undangan na nimo, biyaan na nimo, di na nimo na kaya. Unless kung muduol ka sa Ginoo magpakitabang ka niana. Pero kinahanglan siya og lig-on nga pagtuo. Kay kung duol-duol lang, wala gyapon may tabo. Wa man kay faith. Kulang imong faith,
nga mga higtabang sa Ginoo para tabangan ka madaog, mabuntog nimo na. Di na makakaya. Kinahanglan nimo og lig-on nga pagtuo kung mangay kag tabang sa Ginoo. Pero gusto ka nga dili ka maabot sa inana nga punto sa imong kinabuhi, ayaw na lang sulay. Ayaw na lang mo pagsulay kay kana sigurado mag-struggle gyud pag abot sa panahon. Another one, decide. Kung gusto ka kausapan sa imong kinabuhi, kung gusto ka makatalikod niya ng imuhang bad habit, kinahanglan magdesisyon ka. Kay kung dili ka magdesisyon, walay mahimo. For example, maingon ka nga, muadto ko kuan, mukuyog ko sa festival. Para makakuyog ka, kinahanglan nimong mo decision. Paano siya para mapakita, mapangatulan nimo nga ikaw nagdesisyon? Layo pa lang daan, prepare na ka, tigom-tigom na ka, ana. Kung nagtrabaho ka, mo-leave na ka, magplano na kang anang adlaw, mag-leave na ka. Ano ba? Makapangandam na ka, registration, unsa ba, pamasahe, or panggasolina baka kung naka-service. Mao na ang pasabot nga gidesisyonan na nimo. Wala pa lang niabot ang adlaw, nag-decide na ka, nga makuyog ka, that's why prepare na ka, pag abot sa panahon nga muadto na ta dito, dili na ka magkarakara, wala, man di ko kakuan ani, kapangandaman ni, mukuyog unta ko, pero ulahi naman. Kung gusto dyan ka mukuyog, sa una pa unta, nag-decide na ka. Pero kung mayroon ka nga, tanawon lang, kung makakuyog ba ko o dili. Basta inana na mga huna-huna, ang imuha pong heart ni mo, lutaw po, makaingon po ka, mayroon ka nga, pwede ra po kung madto, pwede ra po nga dili. Anak mo na! Pwede ra kong madto, pwede ra po nga dili. Na naman? Wala man ka nagdesisyon. That's why ang challenge niya, kung nakakay, gusto nga talikdan, diya sa imong kinabuhi, desisyon eh. Mayroon ka nga, gusto ko magbago. Gusto sa'yo magbago. Magbago, kuhan, brand. Basig, magbago, brand na, Lord, gusto ko magbago. Waraga, kung wala kay di naman desisyonan, yung sa nga bago na, basig, magbago, brand. Imbis sa una kay, tuba rato na imo ng kuhan, emperador, kay, arang-arang nagkahimtang ba? Nga, nanay, kapalit og emperador. Imbis sa una kay, unsa ginang baratong sigarilyo gani? Ay sa una kay likit-likit lang ka og daon sa lumboy. Kay lami man ang daon sa lumboy po siguro, nakag trisby ba na? Nasulod ana. Barato ra mang trisby nya, palit kag nya kung nakipunuan sa lumboy. Pwede ra ka maglaya, likit-likiton. Wala mo kabaluan na. Sige nagalumboy mo kukusona. Joke lang ito na. Likit-likiton nya pagkahuman. Kay gusto ka magbago. Klaruha sa Ginoo kung unsa nga klase nga bag-o kay basin lumboy-lumboy marag ko ano cheap man kaayo Lord. Kanang gusto ko maka Marlboro. Nya kay Gis man siguro isa sa Marlboro ron. Dapat na kay desisyon na himuon sa imong kinabuhi kung gusto ka nga magbag-o. Desisyonan nimo na mingon ka Lord magbag-o ko. Ug dili na ako na mahimo Ginoo kun wala ka. Busa Ginoo tabangi ko. Kay luya ko pag abot ani nga bahin sa akong kinabuhi. Mauning akong kaluyahon, dili ko dali mapukan, dili ko dali mapildi. Busa kinahanglan nako ang imong tabang Ginoo. Kay gusto nako nga magbag-o. Kay gusto ko nga magngalagad kanimo, nga walay sami ang akong kinabuhi. Nga walay apan ang akong kinabuhi. Kay pagkalisod ba ya gid mga lagad kung nay apan ang imong kinabuhi. Nga naman. Mao man isa ang gamito ni Satanas. Kanang apan sa atong kinabuhi, mayon Satanas nga. Simba man kay angay. Nga kuan man ka. Kining adik man ka. Man ka. Di sa mo simba, maulaw ko sa Ginoo. Pag mo santop na sa imong una nga maulaw na ka sa Ginoo. Wala, Satanas na yung nagsulsul na kay di man ana ang Ginoo. Ingon ang Ginoo duol ka mong tanan nga umingon ang Ginoo nga mianhi ako dili alang sa mga matarong kundi dili alang sa mga makasasala. Nya mingon ka nga maulaw na ko mo duol sa Ginoo kay grabe man ko kabadlongon ay. Tapos Satanas katawa, kana gyud mao ginay sakto. Dapat maulaw ka kay di ka maulaw, dul-dul ka sa Ginoo niya. Pareha man ta demonyo, patay ka. Para mausab ang imong perception sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Dapat patabang ka sa Ginoo, Lord. Dili ko gusto nga gamiton ko ni Satanas. Gusto nako nga ikaw mo gamit nako, dili si Satanas.
Kay gusto nako mamahimong galamiton diha kanimo Ginoo ug gusto nako nga gamiton ko nimo nga walay sami ang akong kinabuhi kay ang sami sa akong kinabuhi mo ni ang gamiton usab ni Satanas batok kanako aron dili ko kalahutay sa akong pag-alagad diha kanimo. Dapat desisyonan nimo igsoon kung gusto ka magbag-o. Remember that no one can change what ingon pa daw, no one can change what you do until you decide to change it. Bisa pagbakbakan ka permente ni pastor. Antod nga dili ka mo decide, masakitan lang ka sa wali. Antay ni si pastor, sige ra magpamira ang taon oy. Birahan man ko permente ni pastor. Taga Domingo na lang magbumbira si pastor sa kuha. Bisa pagbirahan ka ni pastor og dili jud ka magbak o dili ka mausap. Kay dapat ikaw man gud mo decide ana, dili man si pastor. Ikaw mo decide with the help sa Ginoo. Budol ka sa Ginoo, mayon ka nga Lord kanang grabe man kay si Pastor Lord nga birahan mo ko permente Lord kanang usab ba daw ko Lord kay para di na ko maigo sa wala ni pastor. Dili kay pagabot sa panahon, o sulod mo kang. Pagabot sa panahon, moingon ka nga, pastor, kanang pwede ba tanggalan na lang si pastor? Pahawaa? Kay sakit man kay muwali? Matay imbes magampo nga tabangan ka kay para makaikyas ka sa imuhang habit, dautan nga habit ni mo. Si pastor na may inoy tanggalo noon para di maigo. Matay. Imbis nga imbis nga muluhod ya sa Ginoo, magampo sa Ginoo nga Lord, tabangi ko Lord na mausab ko kay para di na ako mabigyan permente. Imbis mo na ang imuhang prayer, ang prayer na noon nausab. Lord, kanang tanggala si pastor diha simbahan, namo kay pulihig katong di mamigay. Matay. Walay mahimo ang lain nga tao aron usabon ka ang makabuhat ni ana o ang mag-decide ni ana para sa imong kaugalingon kung gusto ka nga mausab ang bad habit diya sa imong kinabuhi, makaikyas ka ni ana nga bad habit sa imong kinabuhi, ang imo ra gyung decision. Nga muundang uban sa tabang sa Ginoo pero igsoon kun di mo nabuhaton, wala gyud mahimo ang ubang tao. Kay mo man ang kaugalingon. So, ingon padre himua diha sa imuhang hunahuna. Unsa ang pagsugod? Make up your mind that this habit will not rule your life anymore. Kanang imuha daan nga himuon diha sa imong hunahuna nga dili ka mohimo ani, pero hantod nga dili ka mag-desire ni ini. Dili ka maningkamot ni ini. Di gyud na nimo mabiyaan igsuon. Di gyud na nimo mabiyaan igsuon. Dapat desisyonan nimo nga dili na ang mao nga dautan nga habit nimo ang magkupot pa, magmando diha sa imuhang kinabuhi. Tamo kita ingon pa, be intentional. Kasabot mo intentional? Dapat imuha gyud na intention nga magpabag-o sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Intention ba? Kay kung intention gyud nimo na kay buhaton nga lakang, pero kung di nimo intention, mayon kang bahala na si Ginoo kung usabon ko dili. Nya mingon ang Ginoo kuhaon na lang ka, mingon ka bahala na pud Ginoo kuhaon ko niya o dili. Nya kung hapit na ka mamatay, mayon kang Lord, di pa man ko ready mamatay Lord. Paita. Ano? So kinahanglan intention nimo. Kapra sa akong illustration ba, na kung gusto ka moadto sa festival, kung intention nimo nga moadto kag festival, nag-decide na ka o gawas nga nag-decide niya na aduna ka nay preparation na ginahimo diha sa imong kaugalingon, ingon nga pagpangandam sa imong pag-adto sa festival. Pero kung wala kay intention, wala kay buhaton. Be intentional about taking small steps of progress towards change. Be intentional. Pagsugod sa gamay nga lakang, dili kinahanglan na. Mayon ka nga mabiyaan dayon na nimo diretso. Nga pag-ugma, mayon ka nga nagwali beto si pastor kagahapon o ka naigo ba ako adto, magbag-o na ko. Dili na kadali. Hinay-hinay kaysa mo diretso kag ingon nga, biya na ko ani ugma. Basig mali na nga biya, basig biya na ka sa simbahan. Kaya sigira ka kaigo. So, dapat hinahinay ra. Masabtan ra na sa Ginoo nga mo hinahinay ra ka. Mura bitog bata. Nakita di kag bata di nga pagkatao ni daga na.
Nga natagbaw ka gukod, mas abtik pa kaysa inahan nga bagong nanganak. Wala gyud. Siyempre, proseso. Inana ka lisod, mao bitaw nga kung wala pa ka tilaw og droga, tilaw na. Ayaw sugdi og tilaw. Ha? Kay ang pag sugod dali ra kayo, pero ang pagbiya korting lisoda. Kinahanglan pa nimo sigurong latan. Latuson og maayo sa Ginoo hantod nga di nakakahimo. For example, kung kuhaan nakagkuhan sa Ginoo kining kidney sa kabuok. Di day ka muundang day ha. Ug kaog parat ha, ug mga aside ka kuhaan kidney be. Siyempre malangan nakakaisa na kidney. Di ka muhunong, tigok ka. May mga doktor nga isa na lay kidney nimo sir. Og kung madaot pa na patay na ka. May ka wala day transplant na sir pero naka 100 dra. 100,000. Nya kung lisod yung pamuyo, bisag pamugas maglisod kag palit, mingon lang ka nga mag-amping na jud ko, di na jud ko. Usahay man god pag kumpleto pa ato ang lawas nato, ato ang sulod sa tong lawas nato, kaya pa ni. Pwede pa. Pero kuhaan na kasi Ginoo, kuhaan kag isa ka buok bago ko, pwede ba kuhaan kag isa ka buok baga ang tao? Kuhaan kag isa ka abdo, kuhaan kag isa ka buok kuan, kining sa kidney. So tandugo no na, gamay na kulang tigok na. So, di na juga mukha ko. Di na juga mukha ko. Isa na lang. Pero anong wala itong pamalanin mo? Kung gusto kang kausapan, hinay-hinay. Pray good sa Ginoo. Di mo ginani mo makaya? Ikaw lang? Di ginani mo makaya. You need the help of God para makalingkawas ka ni Ana. Second to the last, commit. Masa man ang commit? Kinahanglan na kung manaad ka sa Ginoo, kinahanglan kumitado ka sa imuhang pasalig diha sa Ginoo. Dili kay mayon ka nga magbago ko karon ugma. Pero pagkasunod ugma wala gyapon, mao lang gyapon. Ha? Abot og New Year, wala pa New Year, marag himo kag New Year's resolution na Lord, tibuok tuig 2025 kanang di na jud ko minani, mubuhat ana. Matay pag abot sa pizza uno, pagka pizza uno kay nahangover, kay patay na abay nyo sa resolution na pag abot sa 31 nahangover. Nya, ayun ka nga Lord, kanang pasaylo ako kay napakyas ko, pero panikamutan ako nga ako ang buhaton nga, di na ako makahimo. Pag abot sa birthday, nahubog, matay. Wala, yun dapat, kung nakakay-gisulti sa Ginoo, dapat doon na kay commitment. Then we've got to commit ourselves fully into changing those behaviors. Dapat komitado ka sa imuhang pasalig. Kinahanglan magpasalig ka nga ikaw nga imuhang atil talikdan, biyaan ang maong dili maayo nga nabatasan nimo. No half-hearted attempts. Kaya nga naman, kung half-hearted attempts lang, ang imuhang pagbag-o sa imong kinabuhi, wala gyud. Balik-balik ra gyud. Igo lang kita sa panganoy. Bot pasabot, walay pagduha-duha nga pagsulay. Dapat imuhang maamguhan na ang pagbungkag sa dili maayo nga nabatasan nimo diha sa imong kaugalingon kay mura na siya og nagbawas ka og timbang. Kinsa may nagda-diet diri Nagda-diet mo? Ang pagbag-o, ang pag-commit, kinahanglan nga kana daw siya, mura daw na siya og nagbawas ka og timbang. Wala lang ka ga-diet, wala lang ka ga-exercise. Adto ka gym o adto ka sa kining basketballan or diha pa imong balay mag lukso-lukso, ambak-ambak para lang mamayat niya kaog nagunahuna ka nga kanang di kayo mukaon og daghan para lang mamayat. Pero kinahanglan nga imuhang usab nga bansayon ang imuhang mentalidad. Di lang imong physical nga lawas. Ano man? Diet ka karon, kaon na. Pag ingon nimo mag-diet na kung sugod, ay na nakagpalit og katong mga pangpa-diet na pagkaon, na exercise gamay. Na kadugan kay nalaay naman niya. Naga-crave man. Exercise karon.
hab-hab pag kagabi eh. Patay ka mga exercise dapat. Ha? Exercise ko, jogging-jogging, anong buntag kay, jogging ta, buntag, para mamayat ta. Ya, tumoy kay Jollibee. Patay, gapon. Ha? Diretso sa Jollibee, patay, gutom man. Jollibee ta, patay. Klaro nga diet. Ha? Murag, so mga diet to siya eh. Murag nagpakapoy lang para lami ikaon. Murag ana ba, no? Ha? Nagpahago lang sa lawas, gikapoy ang lawas para unya, lami ang pakals ba? Ha? So dapat, dili lang inaana, dapat i-train nimo nga area usab sa imong kinabuhi, ang imong nga mentalidad. So diya sa pagbago sa imong kinabuhi, dapat aduna kay maamguhan. Diya sa imong kinabuhi, dapat nimo bungkagon ang dili maayo nga imuhang naandan nga ginahimo diha sa imuhang kinabuhi. Kung gusto ka nga makaikyas ni ini. Tanan klase nga habit, di lang ni bisyo, di lang ning imuhang pagkaon, kundi tanan nato nga habit. Sa ato ang kinabuhi nato. Katapusan, surrender. Surrender. Kinahanglan adunay pagtugyan. Gusto ka magbago, gusto ka nga biyaan nimo ang imong naandan na ginahimo, pero di man pud nimo itugyan. Saon pagbaguhan ang imong kinabuhi, sa pagbungkag anang imong naandan na ginahimo, kundi man lang nimo itugyan sa Ginoo. Kinahanglan na sa pagtugyan. Kana bitong kanta bitong nga, igatugyan ko ako nga tanan, ang tanan uman luluwas igatugyan ko. Pasensya na God, kaya di man ta ka kanta God. Ha? So, igatugyan ang tanan. Diha kanimo. Kung gusto ka og makabiya gyud sa imuhang dili maayo nga sagad ginahimo, kinahanglan itugyan nimo na diha sa Ginoo. You can talk to God about anything. Pwede nimo isulti sa Ginoo. Unsa ning imuhang buot talikdan, unsa ning mga buhat, unsa ning nakinaiya, unsa ning batasan gusto nimo talikdan, biyaan. Istorya nimo sa Ginoo. Isulti nimo sa Ginoo kung giunsa nimo kini pagsagubang, unsa ka dako ug kagrabe nga hagit diya sa imong kinabuhi ang pagsagubang sa mao nga dili maayo na mga habit. Igsuon, sulay daw sa pag-ampo sa Ginoo. Pag-pray sa Ginoo, i-pray sa Ginoo about what you are going through. Kung unsa na imong ginaagyan sa imong kinabuhi, dangop sa Ginoo, iampo sa Ginoo, isugid sa Ginoo kung unsa na siya. Sulti ang Ginoo nga mao ni ang ako ang ginaagian karon sa akong kinabuhi, mao nga struggle na ako sa akong kinabuhi. Mao ni ang ako ang kaluyahon nganong luya ko sa pag-alagad sa Ginoo, nganong dili ko inana ka madasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Mao ni Ginoo ang inungdan. Kay maulaw ko. Mao ni ang inungdan Ginoo kay kanang feeling nako dili jud ko angayan diha kanimo Ginoo. Mao ni nga tabangi ko Ginoo. Ang pag-ampo igsoon dako kaayo og ikatabang diha sa imong kinabuhi. Wala kung nakay gusto ipausap sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, iampo sa Ginoo. Pangayo og tabang sa Ginoo. Because God wants to help you conquer. Niya nang imuhang mga buot talikdan sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga matabangan ikaw nga magmadaugon sa mao na mga nabatasan nimo nga mga buhat. So mahitabo lang kana nga matabangan ka sa Ginoo kung imo kining itugyan tanan diha sa Ginoo. Busa igsoon, hagiton gid mo nako itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Giyangin ako ang tanan sa pagtindog. Kung gusto ka nga mabuntog nimo ang dili maayo nimo nga nabatasan diha sa imong kinabuhi. Kung gusto nimo nga madaog nimo kana na mga bad habits diha sa imong kinabuhi, you need to admit it. You need to admit it diha sa Ginoo. To acknowledge it. Ilha kini. And decide, desisyonan nimo nga gusto jud ka magbag-o. And then commit it to God. Ipasalig diha sa Ginoo, isalig diha sa Ginoo. And then surrender. Itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Hinumdumi wala kay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Ha?
hinuklugi diha sa imong kaugalingon, ang Ginoo ra gyud ang makatabang kanimo ug wala nay lain pa. Not even ikaw, dili jud ka makatabang diha sa imong kaugalingon. Ang imuha lang mahimo is mao ang pagdangop diha sa Ginoo. Mao ang pag-admit, mao ang pag-acknowledge, mao ang pag-decision niini, mao ang pag-commit ug mao ang pagtugyan niining tanan. Mao na ang imong trabaho. Kung gusto ka nga matabangan kaniya, nga makaikyas ni anang imuhang dili maayo nga sagad nimong ginahimo o nabatasan na nimong buhaton nga buot nimo pagatalikdan diha sa imuhang kinabuhi.